Hello mga kabukid, maayong aga sa inyong tanan. Di nami karon nakaabot nami diri sa bukid, sa mong payag, sa mong pispan. Na karon mga kabukid, magtubong kami sa mong kuan tilapia. Siya magtutubong na kami. Kay gutom na ni sila. Ayan siya mga kabukid. Tubong na kami sa among tilapia. Ayan siya. Kaon na sila. Diyan siya mga kabukid, magutom na among tilapia. Kaon na sila mga kabukid.